We don't care. What's up guys? Kumusta? It's been a long time now. Dugay-dugay sa wala ka vlog. Sensay na kayo ko guys. Karon pa dyan taon ko naka-vlog. Pero karon akong video is it's about animal. Ganahan mo kita og cute kay nga bulldog guys. Ha? Ganahan mo kita cute kay nga bulldog ka na as in cute kay nga bulldog ba? Pakita na ko ninyo. And 1, 2, 3. Guys, na-enjoy mo sa pinaka-cute nga, super duper cute nga bulldog. Kato, mara to sa kay papadyug ko yung mga laing content dyan nga mahimo guys. Alright, so karon first time dyan ko mo shout out sa akong mga viewers. Okay? Ano siya?
Shout out from Joanna Marie Fernandez, akong dudes. And then shout out po kang Sam Expo TV. Sige tanaw sa ako ang vlogs nga nagpaabot pa jud ta. Then shout out sa mga taga Cebu, mga pure Cebuano, nga parehan ako. Bisaya. Shout out to all my subscribers. Salamat kaninyo tanan, guys. Kung Bisaya ka, guys, i-subscribe mo na yan. Thank you for watching, guys. Vlog. Thank you. Bye-bye.